Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ayan na po kita mga hinggalan, ini nga itong tulumanon sa kahanginan, CUNA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Ikaw ug ang imong pagtuo. Bino adlaw karon nga Lunes mga higala, pizza 25 na kini sa bulan sa Marso tuig 2024 ug padayon kita mga higala sa ato ang mga buhat tuno ni ining kamudtuhon. Bino mga higala atong timbayaon ang atong talahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata diri sa Sibulan ug ang atong station manager po sa atong sister station dito sa Acton Basay si Brother Elmer Lugatiman. O kumusta usab di ay sa atong mga kaigsuunan nga anaa dinha naka-tune in karon sa ato ang teleradyo. Pero sa gali mga higala ha, kadali kayo. Bueno, mga mga intermission to mga higala, mga intermission number. Bueno, ato di ay nga timbayaon og may mudto ang atong mga kaigsuunan nga naminaw karon kanato sa mga lagyong lugar, ilabi ni gayud sa akong mga katiligong lungsod no, nga ako ang mga kababayan din na Manhuyod. Kumusta na no? Labi na gayud din na sa Barangay Tupas, do nga ako ang mga katagi barangay din sa Barangay Tupas. Of course, ang akong mga pariente, of course, the Acab family, Academia family, Abordo family, o daghan pang mga pamilya na to di mga higala, no? Daghan, of course, dunay parte sa mga Durango, nga pariente po na ako. Okay, no? Daghan may higala. No, so na, no, nga ato, nga timbayaon gudi ay, o mayong mudto ang tanan, natong mga kaigsuunan, nga naabot karon sa ato ang pagsibya. Of course, din hadapit sa Manhuyod, din hadapit sa may Sinabiyagan, des Kandabung, no? Kumusta na din na sa may Salvasyon, din hadapit sa may Lamugong, din hadapit sa may kinig, asa madapit, Kagihayan, no? Yan. Dinas Matambok, din hadapit sa may Salvasyon, Sampiniton, tanan na to mga kaigsuon. Of course, dinas Kampuyo, kumusta na po na ato mga kaigsuonan din sa to sa Sunduan, naging manusam din sa may Bulisong, San Isidro, Bulho, Libho. Okay, manusam sa atong mga kaigsuonan din sa may Maaslom, dinha sa may Dungguan o ginga manusab dinha mismo sa may Alangilanan de Sagrada Familia, no? Kumusta na, no? Nagatanlad ang atong mga igsuon din nga kanunay usab nga nagsunod niining atong programa, no? Of course ang ato mga angkura paroko nato dinas Manhuyod di Father Hichon Amahit. Nahala, no, may mudto na kanaton tanan mga higala. Ako po di ay nga gawiks din sa may Kalumbuyan si Agaw kini Christian Durango. Abino ay demo kahibulong mga higala ha, kung wala inyong kura paroko ron din sa inyong tagsa-tagsa ka mga parokya. Kani Amiros Dumaguete, kay karong taon-taon, mga alas 2, no, magkuan kami, mohimo kami sa amuang recollection, no? Gamay nga recollection, dili katong tagsa kasimana. Doon na may speaker, and then mangumpisal po, may in preparation gihapon kini sa Biyernes Santo. Ano, no? Doon ay kining PayPal confessor, no? Mangumpisal meron mga higala, kaming mga kaparian tanan. Unya, ug mga adlaw, himuon na mo ang amuang renewal of priestly vows. No, nya mag-Christmas pod mi og mga adlaw Martes. Nahara, no, may mudto na kanaton tanan mga higala, nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskays panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay labad sa ulo, walay sakit sa tiyan, walay panuhot, apan nagginhawa pa. Doon ay ginaingon mga higala, it's better to have bad breath than to have no breath at all. Ayan. Mas maayo pang medyo baho ta gininhawa kaysa wa na gyud ta magininhawa. Joke ba yun? Joke na daw ito. May lain. Ayan. Ato dahil nga timbayaon usab o may mudo ang ako ang partner sa ato ang teleradyo, si Sister
kining Kriste. Patay naman taon tos Kriste ako ang partner po kanato din na sa Sibulan ko si Sister Pritchie Umbak o ang akong partner po diri sa kining ayungon ang tig-post usab ini akong programa sa Facebook si Sister Camel Sormiana. Okay, no? Dara, no? May mundo na kanatong tanan. Ari kita mahigala sa CBCP News. Balitang simbahan ini kamuntuhon. Ang Semana Santa mao ang paghinumdum sa kaluoy sa Dios alang kanato. Kini matud pa ni Cardinal Jose Advincula, ang kardinal, ang arsobispo sa Archdiocese of Manila. Giawhag niya ang tanan nga maghinulsol sa sala ug mubalik na sa Dios. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis, no, gisaulog ang matud pa ang misa alang sa Palm Sunday kagahapon adlaw dito sa Vatican. O niya matud pa niya gi-emphasize gitagaan niya gibugaton or emphasis kining gitawag na mga mithi sa unity, reconciliation, and dialogue. Mao kadto mahigala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Akap. Abino ari kita mahigala sa atuang Saint of the Day. Kino sa tarong adlaw ang mahigala March 25. Okay, ang ato ang santo karong adlaw bisag way nangutana. Pero mas mayong dunay mangutana pero mawala gyud. Ate naman jud tapos. Matud pa ni Brad kini atong higala mahigala nga si Brad Jones Manaban ang atong oras bisag way nangutana. Ang ato apod ang ato ang Saint of the Day bisag way nangutana. Si Saint Margaret Clitheroe, no, Clithearau or AU Clitheroe, no, usa kini siya ka English saint, no, nya membro kini siya sa usa ka noble family. Unya matud pa kining mitabang siya sa mga pari nga gigukod, no, panahon sa persecution. English persecution. Yeah, matud pa, he was also arrested and of course he was also martyred. Kini si Saint Margaret Clitheroe. Ikaw ini kong mga panahon na mahigala during the time of King Henry VIII, iya nagkagubot ang simbahan ug ang kining gitawag nato og state kay hanuman dili lagi gyud dili gyud mo suporta ang estado sa mga matud pa gustong buhaton sa usa ka hari, no? Usa na ni ana mao kining paghatag og pagtugot nga magbaton siya duha ka buok kasawa. Mura ba may pagkabigamos mapugod kini si Kuan si Saint kini si King Henry VIII na usana gusto po niyang angkunon ang mga kabtangan sa simbahan dito sa Inglaterra. So muna nga nagkagubot gyud wa man mo lagi mutuman wanang gigukon niya ang mga kaparian mo nang dunay matud pa English persecution sa simbahan dito. Muna nga nagtukod siya iyahang relihiyon kining gitawag natong Anglican Church. Di pud matabang ni si Juan. Di pud matabang ni si King Henry VIII. Muna siya founder sa Anglican Church. Nga simbahan nga ang mga pari pwedeng magminyo mo ba sa English babaw sa kan kining aglipay ganyan. Abi na padayon ta mga galang sa atuang mga buhatonon ni ini kabuntuhon. Ari nakita sa atuang katekisem. Ari kita sa nagkatekisem. Kabahin sa kuan. Kini kabahin sa bunyag ang ato karong hisgutan. Daghang kay mga pangutana kabahin sa bunyag mga higala, no? Kining bunyag kilabihang daghana kayo mga pangutana. Abi no unang pangutana. Nganong bunyagan man, no? Natong mga Katoliko. Nganong bunyagan man nato ang natong mga Katoliko ang mga bata bisan gamay pa, no? Kay kauban kay matud palagi si Kristo gibunyagan dako naman. Sa ato pa kita mumunyag putag dagko na pod. Sa munay usa sa mga rason na kanang pangutana ha pareho ra na nga hulaton gyud nato, no, kay do naman goy
do na mangguingon sila ba nga angay gyud nga hulaton gyud nga mudako na ang bata aron siya mo ipahukmon kung magpabunyag ba siya o dili. Yan, no? Okay, unya, matud pa, kanang pangutanaha, pareho ra na og atong pangutanon ang bata, atong hulaton pa gyud ang bata nga mudako na parabir nato pabakunahan. Kay siya gyud mao imong decision kung magpabakuna ba siya o dili. No? Kanang kaduna, di ba ang mga bata nato ato mang ipa-immunize, no? Gamay pa. Ay may maayo og atong hulaton nga mudako na ang bata aron siya mahimo decision kung magpa-immunize ba siya talili. Ingon-ingon ni ana kana bitaw ang argumento sa pipila nga ilang hulaton ang bata para ber magpabunyag. Sayod manggod kita nga ang immunization maoy paglig-on sa ato ang immune system aron na panalipdan kita sa sakit or infection. Muna, no? Maupod gihapon sa bunyag. No, dili makasulod sa langit ang tao nga walay bunyag sa so gibunyagan na nato ang kining ang mga bata aron magtubo siya nga tinudluan sa pagtulunan ni Kristo. Kasi bako uroy ba o kuhaon siya madisgrasya ang bata nga kanang gitawag nato o wala pa siya bunyag, problema kita kay base no dili na kini kasulod sa gingharian sa langit. Okay? So that is the first question. So ngano man nga ato mangyud nga kanang pagbunyagan ang bata samtang gamay pa. No, tungod kay matud palagi ang bunyag usa sa mga requisitos aron nga ang usa ka tawo makasulod sa langit. So kung simba ko madisgrasya, no, kanang dili na hinuon makasulod niya ang kuan sa bata dito sa langit. Okay, no? Lain pangutana, Padre, pwede ba nga magpabunyag unya iunlob gyud sa tubig ang bunyagan sama ba sa bunyag ni Kristo? Pwede. Pwede man na siya mo request ka pare nga iunlob ka, pero ang problema ug asa man kanato iunlob? Ug antos dagat hasta pud ang pare mga basa puntaan ang imong kalaki. Pwede na siya, pero kay matud palagi sa kanang sa canon number 854, baptism is to be conferred either by immersion or pouring in according with the provision of the Episcopal Conference. Sa ito pa pwede na siya, pero mananghid gyud usa tas atong obispo. Nabi siya, pwede bang akong bunyagan ni si Talpulano kay gusto gyud siyang iyang anak iunlob gyud sa tubig, immersion gyud ang iya ha. Sugot sa obispo, uban sa daghan kaayo nga mga pangutana, pwede na siya, no? Nadon ka dito, pero for practical reason, pananglitan, no? Pananglitan, fiesta. Magpabunyag ta panahon sa fiesta. Mangadto pagitagdagat o suba ba karon iunlob-unlob jud ka dito nga pwede raman o bubuan ra kay ngano man ang matud pa matter and form ana ang matter sa bunyag tubig nya ang form ang kining gitawag natong mga pag-ampo kanang ako nagabunyag kanimo. So mao ra man na siya importante din ha nga tubig yun may gamiton pag-ubo sa bata. So kung gusto gyud ka nga imong ipa-immersion imong bata mananghid sa obispo mo na problema. Pero murag dili kayo na siya kuan para nako di kayo na practical. Kay liliman kang mangadto-ngadto pata suba nya wala karon daw kang panahon na wala ra ba winihit ra ba kayong suba aron nga lalum. Nya usa man to pag-unlob nimo. Unsaon man nato pag-unlob nimo og ang tubig tagituhod ra kay taghulaw god. So moingon ka sa dagat nya kay si Kristo wa man to bunyagi sa dagat dito man gito suba. Ya dito pud sa bunyagi sa suba sa Jordan. So kung musunod gyud ka kang Kristo adto pud sa Jordan, adto pud sa suba sa Jordan magpabunyag ini man kuan kay impractical na kayo. Okay nga naman, pwede naman na siya. Kanang immersion, bukod sa Amerika na, no? Kay laglo man ang mga suba dito, pero dili sila mga antog suba. Magbutang ra sila o gamay bitaw nga mura og atabay mismo sa sulod sa simbahan. Murag swimming pool nga gamay og adto dito nya. Ang tubig nagbukal ba kana bitaw flowing ang tubig. Ingon ni ana, ha, so muna kita, pwede ra ta, ari lang naman kita sa muna atong mga pamaagi. Okay? Another question. Kabahin gyapon kini sa bunyag mga higala ha. Muna atong hinay-hinayan.
Pangutana, why does the child receive the name of a saint during baptism? Sa una ra na nga kana bitaw ang bata kung atong bunyagan padadon gyud nato sa ngalan og santos. Nganuman, tungod kay so that the child may imitate the virtues of that particular saint and of course have him or her as protector. So ato pa karon wala na siya gi panghimugos gyud nato. No, at wala gyud nato nagipamugos, pero matud pa sa Canon 855, parents and sponsors and parish priest are to take care that a name given is not foreign to Christian sentiment. That the name given to a child is not foreign to Christian sentiment. Sa ito pa, bisan tuod kung pwede wala ray dili ra musunod sa kining gitawag nato og pangalan sa mga santos. Pero kanang kinahanglan nga dili pod siya foreign kana bitang lahi ra ba sa pagtulunan sa mga Kristiyanos. Pero kini laging matud pa kining paghatag og ngalan sa bata, ngalan sa usa ka santos, mo kini ang pamaagi nga sundon sa bata ang bertud sa maong santos ug ang maong santos pod mamahimo niya nga protektor. Pero wala na nato gipamugos. Tara na ninyo. Kamo ra gyud mo decide ana, no? Pero muna siya bintaha din ha kung ang inyong anak magdala gyud sa ngalan sa usa ka santos. Okay. Another question. Another question tamang higala. Sa pamigala ha. Ato paniglaro. Okay. What is the rule of the godparents? Unsa may papel sa mga okay no? Pwede ra ba? Yara no? Pwede ra ba padre nga kun bunyagan ang bata proxy? Kay wala dili makalugar yun ang katong designate yun nga kuan pwede ra bag proxy? Abay na magdepende ra nas pare. No? So mananghid yun usa ug mananghid gyud usa ta nga pader kanang wala diri ang mukugos gyud ani nya pwede ra bag among paproksihan pero ang pangalan mong isa mo ay mukugos mamong ibutang. So mananghid gyud mos pare di kay lahos-lahos ra, no? So kung musugot ang pare, wala ra nay problema. Pero kung magkuan-kuan ra mo kanang magbuot-buot ra mo inyong proxy-proxy inyong uwaton ang pare, inong inyon nga maugyo na siya, nya dili di ay nasama ra og walay maninoy o maninay ang bata. So paglikay sa daghang pangabukaw na amo nang gihimo sa paglikay nga malikayan ang daghang ing pangabuso kay usahay manggod, usahay magsabot-sabot ra do na gani kaso dito asan pa kusyaton nga dito sa bukid-bukid sa syaton nga kanang ang mga maninoy ug maninay no sana ang mga maninoy aron maggamay-gamay ra sila kabayaran magdala sa ngalan sa usa dayong ang apelyido sa usa mao poy dadon unya ila harang tungaon ang bayan. Kung munay problema din na muna gagidiscourage gid nato. So ari kita sa pangutana father unsa may papil sa mga maninoy ug maninay sa bunyag? Of course the answer is to present the child for baptism and to help the child to live a Christian life befitting the baptized and faithfully to fulfill the duties inherent in baptism. That is according to Canon Law, Canon 872. And he must have a special interest in the spiritual growth of the child. He shall be in good standing. Sa ato pa kunan ay magpakuanta kanang mangita tag mangulugo sa atong anak nga bunyagan, kinahanglan nga katug yung persons with good standing in the society. Dili katong mga kawatag manok mo imo kuha kawatag manok mo imuha kuhaong maninoy. Ayaw katong medyo may mga record nga buutan gyud. No, klaro ba? Nya sa tugi papil sa mga godparents, sila maoy mo present sa bata ngadto sa Christian life befitting the baptized and of course faithfully to fulfill the duties inherent in baptism. Ito pa siya mo imutudlo sa mga bata. So importante gid ay nga ang inyong kuhaon nga
kanang maninoy o maninay sa inyong anak, kinahanglan nga in good standing. You know, Christian in good standing. Okay, panayon ta mga higala. Ari kita sa lain nga pangutana. Kabahin gyapon is bunyag mga higala mo niroy atong gi-concentrate kining kabahin sa bunyag. Another question. Father, sa pamahigala ha. Okay, sa pamahigala ito panintanawon. Is it possible, yara ang pangutana mahigala. Is it possible that a non-Catholic be a sponsor to Catholic baptism? Dili ginasa po di. Ang non-Catholic, pwede rin na siya o present during the baptism of a child, but only as a witness. Dili gyud siya maoy maninoy o maninay sa bata. No, kaya ang mo lagi na tungod lagi dili man siya maka-fulfill sa iyahang obligation. No, mahimo ra siyang witness nga nabunyagan gyud ang bata, pero giingor nga siya gyud mga sponsor dili. Pwede pod, pero kinahanglan nga bisag naa siya, kinahanglan nga naa gyud Katoliko. Munang ang bunyag sa bata do na gyud Katoliko nga maninoy o maninay. Naa man gani dagway mo ipaapilon nga kanang laing relihiyon, pero only as observers. Observers agad sila. Kay tungod lagi, di ba? Ako man nag-discuss ninyo, no? Nga ang maninoy o maninay, doon na gina siya katungdanan. Yung saan man nga pagtuman sa iyang katungdanan pagka maninoy o maninay, nga di magana siya Katoliko. So muna nga, pwede rin na siya, pero only as observer. No? Sa Canon 872, Paragraph 2, a baptized person who belongs to a non-Catholic ecclesial community is not to participate except together with a Catholic sponsor, and they are only there only as witness to the baptism. So ito pa, kung maingon ka nga himuon ni mong sponsor ang laing relihiyon, di na pwede. Pero naa siya, pwede ra naa siya, pero only as witness. Klaro ba? Hala. Another question, no? Amor na lapaw na ta mahigala, lapaw na ta. So din lang ko nakita kutob ha. So at least napasabot nato kung unsay mga kalihukan, no, unsay ato mga pangutana kabahin sa bunyag. So din lang ako kutob ug daghan kayong salamat sa inyong pagpatalinghog din lang gihapon sa atong istasyon DYWC Teleradyo, o daghang kayong salamat sa inyo pagkiuban kanako sa atong tulumanon, ikaw o ang iyong pagtuo. Daghang salamat o maayong mudto, Pilipinas.